among gilis. Sasayop na ni. Di nga Naglalis pa mi. biglibong na mo. Tara na kuha. Naglalis pa mi. Biglibong na mo. Tara na kuha. Buta na ko din ako ha. Oh. Ay, ugas mo. Ay mo na dia. Kapakay ko rin eh. Ganina. Nakapit din. Among gilis. Sasayop na ni. Di Dila nakadepensa ano inyo masanang gibaylo-baylo di naglibog na inoon mo ron. Hindi ganun. Naglalis pa mi. Biglibong na mo. Biglibong na mo. Biglibong na. Naglibog kami dili pre. Biglibong na. Agasang ilaha kay ila man gibaylo-baylo. Kani 5 kilos ka bugas. Naglibog kami asa. Siya kong luwa. Dato mo bisa nga ako. Pulos na ganun ba? Di lagi ngano inyo masanang gibaylo-baylo nga. Mao ra man unta na. Wala ko pabor. Wala unta na hilabti. Jud, wala ko pabor. Oh, sige. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit. Mali ang iniisip mo, katulad na iniisip ng marami dyan. Mali ang iniisip mo, katulad na iniisip ng marami dyan. Mali ang iniisip mo, katulad na iniisip ng marami dyan. Ako ano lang eh. Kana sige. Kani 5 kilos yung bugas. Way mo reklamo. Yung bugas, pakain na. Kani mo na. Udawan pa is. Udawan pa is. Udawan pa is. Nakakagigil ka, nakakagigil ka, nakakagigil ka.